Iting na kay. Iting kita ni unya init kay. Da. Asa man? Duha pa mo nakuha guys. Muna sa kan utin sa Pinoy. Utin sa Negro. Muna guys. Munguha mga utin sa Mercano guys kay. Oh. Kani guys kay. Burg na kini takuni kunod guys. Guys. Utin sa uto ni sa Mercano ang kwaon ni sa. Ni unod. Unod guys ang kwaon. Tura. Okay. Sus nara ang unod guys. Sus. Utin. Guys. Utin sa Pinoy. Utin sa Negro. Kaning bagong kuha na guys. Utin sa Mercano. Wala guys. Kumpleto na guys. Muna. Ang tagkuha lang guys. Utin na lang sa tagkuha. Ay, oh. Utin sa Pilipay na guys. Abo makita o kita. Tulo na guys. Tulo na kaluso. Mga pisot. So. Tira guys. Bade guys. Si Matik nagsugba na. Sugba tirada shoot to kill. Oh, nara guys. Sugba tirada. Mau nang wa ni mangunod imong kamutik ibatod kayo diri. Padaro mo. Ipadaron lang guro ni mo. Musa ko na ni padaro mo awas. Ipadaron ni papa ipapakyaw ni kon. Oh, Dunlax. Ako ba pakya ka Dunlax to raw? Oh. Oh. Kon? Ba? Saan ba ni? Bata na. Gat. Tapi dia TV yang salpo. Salpo. Gila, salpo. Asa lamas. Mo si kailan ng salpo. Iting na kay. Iting kita ni unya init kay. Da. Ay, tan. Kaya. Na kadaghan aning kanona. Ay, palabi dag. Git. Daya sa daig sandok ah. Iting na. Muna na. Mga kaon. Budoy na. Kaon. Utin sa Negro. Kaon. Kukup na kukup. Kukup. Kukob. Woo! Hilaw. Kasag. Kot. Tutup. Pansit. Para sa Monte Borsyo. Ada. Guys. Inilaw. Mga bade, mga idol, ang ako na to bade. Inilaw ka ng pisot bat. Kaya ng nautok ba? Ba. Ni. Kani. Tarik guys. Kapaga. Mamaw. Magpanglilid po ni guys. Sa mong kuha nga basta Negro ka. Gusto sa utog ang gusto na. Ada. Lamig guys. Pagwapo guys.
Nilong. Kami itong lobby. Titing na. Guys, digibangan guys. Babalik guys. Coba. Alang gapon Matis. sa banakot LC ha.